Pamilya sa usa sa mga namatay sa dakong disgrasya sa daan sa Dakbayan sa Talisay dili na mukiha pa samtang truck boy sa dump trucks nga nidaro sa mga sakyanan ni patimaw sa sisituda ug nisaysay nga ang driver posibleng giatake sa sakit. Adunay live report si Femari Dumabok. Fem. Yes, Bob, matud sa pamilya sa usa sa mga biktima nga gabi, gibisita sila sa representante sa kumpanya sa truck diin nagkasinabot ug nagkapinirmahay na. Nagginusarang babaeng nakala sa disgrasya sa daan sa Barangay Lawaan 3 netong Biyernes. Giila nga si Mercedita Espinosa, 58 anyos, taga Barangay Linaw. Saysay siyang mga kabanay nga gikan siya nagpabaid og nipper nga iyang gamiton isip manikurista. Sakay siya sa balhabal ug padung na untang pauli. Makita sa kuha sa CCTV nga dunay nagmotorsiklo nga may angkas nga nagputi nga long sleeve ug taas ang buhok. Mao kini si Mercedita. Apan nalakip sila sa nadaro sa pulang dump truck. Usa si Espinosa sa tulo ka mga biktima nga napasok sa ilawom sa beep nga bus. Wala dyan may kabaw nga nilakaw na siya. Diyan may kabaw katong nainitawag nga nakapulot sa iyang bag. Lakip sa namatay ang driver sa motorsiklo. Kasamtangan nga gihaya si Mercedita sus ilang panimay ug gikatakdang ilubong ugma. Alang sa duha niya ka mga anak, sakit man apan ilang dawaton ang hinungdan sa kamatayon silang inahan. Nga disgrasya gyud ang nahitabo. Okay naman po yung sa may-ari ng truck. Nakausap namin kagabi, nasettle naman namin. Nagbigay naman sila ng compensation sa nangyari at naghingi ng tawad yung may-ari ng truck. Nag-prepare siya ng damit niya. Nana siya andam ng mga yung gusto niyang mangyari sa ano niya, meron na. Samtang sa Pangulo sa City Toda nga si Joy Tumulak, ni patimaw ang truck boy sa truck. Kinsa ni saysay sa hitabo. Iyang gidescribe nako nga nitulid ang mga kamot nga nagkupot sa manobela. Unya nitulid ang tuo nga tiil paingon didto sa tumbanan. Daghan ang possibility, no? Pero ang doktor agad mo ay makahatag og conclusion og unsa gidto. Buton tang ipa-autopsy sa mga otoridad ng lawas sa driver nga si Benchin Udtuhan. Apan giandam na kini aron dadun siya pamilya sa Zamboanga. Samtang mato di Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga giandam na sa City Social Welfare Services Office og Kapitulyo ang mga ayuda nga itunol sa pamilya sa mga biktima. Babdugang ni Mayor Samsam Gulyas nga bisan ko ng ubang kabanay sa mga biktima ang nakigsettle na, padayon gihapon niyang gimanduan ng kapulisan nga padayunon ang investigasyon. Samtang Talisay City Police ang nagpaabot pa sa ubang mga tagtungod kung aduna bay moduso og reklamo batok sa kumpanya sa truck nga nakadisgrasya. Bob? Fem, mura nakasentro ng pagbasol sa driver, no? Posibleng giatake, naglumbaanay. Wabay sila katanaw, way nakatanaw kung doon na ba ito'y mechanical defect kining mga dump truck o posible kining ubang mga dump truck di aron masusi na o tarong sa ahensyang hingtungdan, Fem? Bob, saysay pod ni Joy Tumulak ang hepe sa City Toda nga nihimo sila og black inspection, black report, pasabot din nilang gipang subay ang brake sa sakyanan, ang ligid sa mga sakyanan. Lakip na ang katong the whole mechanical diha sa sakyanan sa truck nga na disgrasya. Matud ni Tumulak nga wala silang nakita nga adunay ni leak sa brake kanang sa brake fluid, kung sakto ba ko pag term. Wala sa silang nakita nga adunay sketch mark diha sa dan. So apan padayon pa nilang gitan-aw, Bob, as lakip na usab ang gibisigaran ang maong kumpanya sa truck. Kalabot na usab po sa uban pa po nilang mga truck diha hinungdan nga gipahimo ang suspension sa quarry operation kay usab mo kinipod ang tug-iyapod diha sa maong truck. Bob? Dahil salamat, Femari Dumabok sa imong live report.